Nakakolekta ang kapin 17 million pesos ang Bureau of Customs Port of Davao sa Gipaygayong Public Auction. Sa ilang mga nakumpiskang mga kontrabando na itong tuig 2021, may usab sa kapin 38 million pesos ang ilang koleksyon sa kapin 40 nga apprehensions. Si Regine Lanuza sa report. 41 ka-apprehensions ang natala sa Bureau of Customs netong tuig 2021. Sagad ni Ini, misdeclared ang karga busa miabot sa 38.84 million pesos ang ilang nakolekta. Samtang 17.7 million pesos sab ang ilang nakolekta sa ilang gipahigayong public auction sa mga butang nga ilang nakumpiska nga gitugutan sa balaod nga ibaligya. 48 kini nga containerized goods. Noteworthy to share no, that uh, the Port of Davao is actually the first in the country to do a public auction uh, through Uh, use the use of technology. So we did it online. Uh, and we have been doing it uh, in that manner ever since. Nalampasan sab sa BOC Port of Davao og 2% o 735 million pesos ang ilang target collection sa tuig 2021. Ana alang sa 37.24 billion pesos ang ilang target collection. Apan, nakakolekta ang ilang buhatan og 37.99 billion pesos. Mas taas sab 23% ang ilang collection kung itandi sa tuig 2020. Kinibisan pa man, padayon ang nasinating health crisis six. Yes. pipila sa ilang strategiya mo ang pakigalayon sa ilang mga kliyente aron duna na sila expected revenue gipailom sab nila sa training ang ilang mga personahe aron mas epektibo sa trabaho ug daling makadetect og fraud milambo na sa abang ilang pasilidad ilabi na sa scanning tungod sa paglambo na sab sa ilang opisina sa ilang technology ug mas pakusgan pa sab nila ang ilang intel gathering our personnel are well trained in detecting this our customs examiners and appraisers We have increased our ability to scan containers to validate what is declared on paper versus what is actually inside. Uh, a so... sumala ni Attorney Austria, paningkamutan nila nga malampasan gihapon karong tuiga ang ilang target collection ng 40 billion pesos, gisiguro sa BOC Port of Davao nga ang mga kliyente makabinipisyo sa paglambo nila sa ilang ahensya, naningkamot sab sila nga makahatag og mas maayong serbisyo ug aron makatabang pa sa gobyerno, ilabi pa karon nga mas nanginahanglan og kwarta ang nasod nga labihang apektado ang ekonomiya tungod sa pandemya. Liz Jean para sa bayan.